Alright mga idol, samtang nag-duty atong amigo mga idol, atong giduaw dire. Mikaw, ano magang magulanon man ka? Wa may inom. Agay, sus, wala ka kainom tiki-tiki day. May kapalit. Way sponsor deron? Way sponsor. Ay sus, may ita malutas ani. Pilang kagadlaw wala inom? Hapit doon sa kusak mana. Dugay-dugay na giday siyang wala kainom siyang vitamin. Mantugrang nagluyaning mananap. Naingon og kukok nga nabasa sa uwan. Unya akong giingnan, suka na lang tato iyang gitirahan. Suka, wa kami inom suka, Silver Swan. Patisan, sila ko lagi na way sudan. Na, wagi day ko masayop, yapil ginagtirada sa kanahan. Kining, paim nun tikag tiki-tiki. Palit ka. Pagkadungog niya mga idol, nga paimnon siya tiki-tiki, nisiga ang mata sa manana. Perteng lipaya, burag nakauyap. Agay, para nga matambalan ni mo ang kauhaw ba? Binago ni matutunulan ko. Uga na kaya tinura? Gahi na kayo mabitad. Mabitad na tani. Ha? Mabitad na tani. Hasta loya, no? Palit ito o tiki-tiki. Unya pagtunod sa kwarta mga idol, gidawat na yun daghang istorya. Kanabit ang murag kilat purting abtika. Kanabit ang una-una niya mga idol nga mahutdan siya. Unya mga idol, pilar ka gutlo, tanawa. Murag maton nga baka purting abtika. Kapalit na, paspasa ko na mo, amigo. Nakahinumdum na lang ko sa una sa drama nga super kidlat. Katong mga moves ba nga murag kilat nga ang aktor si Tiban o si Goliath. Uga na kayo. Gahi mabitad man ta ni. Nganom di ko makainom di, monsam din na. Hindi makainom, gahi. Yung ko pero ko makainom. Mainom, pahumok manis ka ugatan. Unya mga idol, sugda na jud ning orasyon. Siyempre sa baso ipison. Hinay-hinayon, kay basin og makainom naa sa ilawom. Na, simbak og mahubog magwild na hinuon. Ug unya mga idol, gamitan ni nato og orasyon. Kanang iginom ba hubog dayon, unya mangihi dayon sa purol. Na, samot kita ani og manimahong tinggawong. Kanang inigsimot na to mga idol nga sakit kayo sa ilong. Da, bahala na mo diha basta migukulapo mo inom. Unya siyempre naguba-guba mang naong atong pangutan-on. Aw hinoon, guba ni daan iyang naong. Unya migo, tanlas imnon. Iya, tanlas. Tanlas ko lang, gabi na way sagol. Na, nagpadungdungog noon nga walay sagol. Pero ni aksyon ni siya kaguol kay nawagtangan ko no siya mga idol. Unsa may nawagtang nimo? Taipan? Na, dasdangan, nawagtang din gipalit na kong Ray-Ban. Mga idol, abi ni mo mga idol, kaning tiki-tiki. Idamgo na ninako. Yate. Ano man? Ang akong amahan, diri nabugtuan sa kinabuhi ini. Na, muinom pa mo og tiki-tiki. Ato pangutan og pilay edad. Niabot yun siya Pilidad. 95. Sus, grabiha din, no? 95 years. Tungod sa tiki-tiki. Oh, tiki-tiki. Na, unsyalan bago di ay, unsa pa may gidugayan niyo mga idol? Inom na mog tiki-tiki para moabot na mog 95 years old. Sa tigananay lang ang akong amahan. Wa to mamatay sa balak. Wala ko no mamatay sa balang iyang amahan. Namatay lang kuno sa hubak. Nga ay.